Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maison mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui subis non veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Ang kamatuuran nga atong nasayran gihisgot o pamugatan ni Kristo. Ngayon sisud kung magpabilin mo sa kung mga pulong, mahibaw mo sa kamatuuran. Ang kamatuuran magaluwas kaninyo. San Juan Uluhan 8, tudling 31-32. Og mituaw sa si Kristo, akong langitong amahan. Balaan ang akong mga tinunan sa imong mga pulong. Kaya imong mga pulong maong kamatuuran. Kini ang tuaw ni Kristo. Nga iyang mga sumusunod, ng mga followers, the apostles, nga sila mabalaan sa kamatuuran, pulong sa Diyos, o kinabuhi ni Kristo, nga ilang gibansay kanunay, matagadlaw silang kinabuhi. Ato ning sundan sa pagampo. Sangan samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ginog Diyos amahan, langitong amahan, minagisangan ni Jesus, among gipangayo ang imong panalangin, imong panalipod. Giyahi kami sa kahayag sa Espiritu Santo, samtang kami magtuon si imong mga pulong o Diyos, nga mong ipaambit sa tagsa-tagsa, nga muyo usab kami sa panabang ni Santa Maria Birhen, kay iyang pagampo nga to siyang anak, dili man balibara. Ihatag sa Diyos ang kalinaw. Ihatag niyang panalipod nato nga nagsunod kaniya nga mapadayonon ang atong buhat. Labos tanan nga atong pagampo, pagtuman sa mga sugo. Sa nga ni Jesus, panabang ni Santa Maria. Amen. Sa nga samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, karong gabiuna, doon natay guest. Natay nabantog sad nga mapabsanon o mapadayonon siyang pag-alagad. Isip Catholic Lay Minister sa St. Joseph, Tabunok, Pares, Talisay City, Cebu. O taon-taon na yun, iyang pag-alagad. Ang kaluoy sa Ginoo, gipadayag yun ngadto kaniya. Kaya bisan to siya, yan o lang panday sa mga appliance, tanan nga mga anak niya, nakasangko yun o profesyon, mga professionals, na narabaho na. Ako sa ganin, himong sa head teacher. Di ba siya principal niya doon si Mariandok? Sa Candolawan Elementary School. Candolawan Elementary School. Ngiyang kamaghuran si Reggie, daghan kay katunan, professional sa siya, IT, communications. Nasa siya anak nga engineer. Pulos yun professional. Tungod sa kugi og pagampo, way huno nga pag-alagad sa Dios. Si Brad Aling Bacalso. Muna iyang nindutan nga pangan. Aling Bacalso. Kaliwat sa mga Bacalso sa Pardo, Inayawan. O minumduman pa si Attorney Marcelo Bacalso. Nga iyagya pong kaliwat. Yan sa si Mado Aquino uban nato o atong kalipay nga madungog nato nga atong higala guest nato si Dong Aling Bacalso nga doon na sa siya gida nga pangutana nga kalagmitan gikan sa Catholic Lay Ministers. Kaya sa dili pa dawaton spare ang mga batanon idarana nga mag Catholic Lay Minister moagi usa og training sa Word of God, the Bible, 7 Sacraments. Nga si Brad Aling Bacalso mo ilang kitamod nga mo'y mupaambit, mutudlo sa mga pangandam sa mga batanon o idarana nga sabunga na sa palaang tulumanon
sa pagka-Catholic lay minister. Alagad sa Dios. Wala nga may gabi dugaling. May gabi, Brother Sok. Takto ka na, Brother Sok. Kung ato dahing ipaibaw nga karong Lunes, magsugod ng input sa mga aspirante isip lay minister diha sa St. Joseph Parish, Tapuno. Nya, napuka gabi ang pagpangandam nga mahimo silang lay minister. Mga 25 na sila ron, Brother Sok, nga aspirante. Nagalaing lapit sa barangay, may apply niya atong mga speaker usa ko niya uguban pa na ito mga kauban. Brother Sok, may gabi. Atong dong lapi murag tama sa nasa son. Ito na dugay nay kuan ni bitaw dong aling doon ay usa ka amigo nako nga ang iyang background yang ginikanan mga kanang sakop sa Iglesia Independente Filipiniana, dili Catholic Church. Og sa diyang nakabig siya, minyo niya, nahimo siyang Catholic lay minister. Muna nga, abin mo dungaling kay, wa mo day mo train nila, iyang gitamdan tong ang katinauhan sa pagtuong Katoliko. Iya ginagibasa niya, gi-memorize niya. Pagadto niya sa kakapilya kay mag-alagad na, humana sila bendicionist pare, nga mahimo ng Catholic lay minister. Nga ang Catholic lay minister muhimo sa kasaulugan sa pulong. Nga doon ay mga kumplito gyud nga mga awit, mga pagampo, pangiliupo sa Dios, mga pagkinulsol sa kasalanan. Unya dayon mga pagbasa o mabasa sa sila sa santos nga ebanghelyo. Ya doon na sa gihatag nga panahon nga makapaambit sila sa mga pulong sa Dios. Ug kahulugan niya na labot ug dugtong sa pagkamayang balita niini alang sa kaluwasan. Pero wa siya mahibaw dong aling nga kadto ding usas mga leader dito nga wala musud sa kapilya. Usa di ay ka sakop sa tinhuan niya kaniadto kining Iglesia Independente Filipiniana. Aglipay ba? Aglipayan Church. Muna nga, pagguwa ganiya, gida siya sa balay, sa iyang higala, ug dito, giyagyag pagayo ang makalilisang ang mga pag-atake sa Iglesia Katolika. Mga larawan, mga santos nga misa nga, simbolo lang ng Eucharistia. Habi ni Manugaling, ang resulta ito, nakabig niya, ni desider gyud nga, mosunod siya sa higala nga magkatoliko na o nga mo submit siya sa bunyag human sa mga paghatag o eksakto gyud nga education, Catholic education. Ya, katuig gigamit ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Muna, pagkita na mo sa Bradsuk, salamat yung kayo. Kay ako, di mo ko Katoliko kaniyanto. Daghan mo ko gisupak sa Iglesia Katolika. Salamat sa Diyos. Kato akong higala nga o sama na kong tinuhuan kaniadto nakabig na mo ng Katoliko. Wala ano gali nga mayagan ninyo. Kaya doon nagimoy formal training, ya doon ay pagpaambit, mga pagtuon sa balang kasulatan o lakip ng apologetics. Mo na nga dalaygon ang Catholic lay minister kay siyunan ka, wapa mataw ng Catholic lay minister. Daghan kayong tagabukid nga di manimba. Kaya di na kalugsong, tugos gilayon. Ikaduha, ilan taong mga sinina, yanor kayo, o sila musod. Pero karon ang Catholic lay minister mo imo tunga sa bukid o himo de sa kasaulugan sa pulong. Nga matud paspare, kining nga Katoliko sa bukid nga di kasimba-simbahan, nadawat nila ang panalangin sama sa pagsimba sa misa. Bisag dili misa ang kasaulugan sa pulong pero madawat nila ang grasya. Kay kumplito, pagsaysay sa mga pulong sa Diyos, niya pag-andam kanila, kay atuon mas pare before that, ngumpisal aron magalawat sa nanimba. Di ba ni mo ni dagan sa Catholic lay minister dungaling? Mao gini, Brother Sok, sa ako sad as Catholic lay minister, ang ako nagi ko'y gidada kanang katinawan uno nga just in case nga ako nang
tan-aw nya ang maigo sa ebanghelyo mo na akong gamiton nya mensahe diya sa ebanghelyo nya maigo kay pakapinan jud og apologetic mo na sa didto sa ato karon sa aspirante mo na ang akong tema nga akong ipaambit nila foundation of faith kanang haligi sa kamatuoran Brother Sok nga unsa may nahimong haligi sa kamatuoran pagtuo unsa may haligi sa pagtuo sa tinuang Katoliko mao na atong isay-isay unya sa Martes kay napo masan mi kabok speaker Brother Sok pero tagurha ka oras so taas gyud mao na nga nindot kayo nga akong gisuggest sa akong mga kauban nga doon na gyud tay ginganlan og katinawan sa pagtuong Katoliko kay og dunay mga gamay nga mga pangutana bisag gamay kayo na tay ikatubag mo na bisag ako kanang ila kong gikuha ana nga usa sa mga speaker ako lang suayan kay dugay-dugay na ko mao na akong tema sige bisag dili unta tatak ko sa ngayan ana pero naningkamot lang ta nga doon na sa tay ipaambit sa ngadto sa ubang kauban atong lay minister mao na Brother Sok. Sakto ka na galing foundation of faith. Imagine that. Sukaranan sa pagtuo. Naman na sa Roma 13 nga pinagis pagpamati o pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Maangko na to ang pagtuo. So kinahanglan yun nga maminaw sa imong pagpaambit sa pulong sa Dios. Dinigikan nga niabot na to ang kasulatan. Unsay kahulugan sa kasulatan. Niya labi na sa mga sakramento kay kanang inyong gidado nga ling mao gina ang lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Sa Catechism of the Council of Trent basa ko nga kana tayong gihala dito sa Kalbaryo lawas ni Kristo diha iyang pagka-Dios ug pagkatao nga gihalad ngadto sa bahan alang sa kapasiluan sa atong mga sala ug alang sa dalan sa atong kaluwasan. Pareha man din ang mahitabo sa misa. Di ang halad ang gihalad dito sa Kalbaryo lawas dugo pagka-Dios ug pagkatao ni Kristo pareha sa santos nga misa nga human sa konsagrasyon lawas ug dugo ni Kristo nga niuban nato makalawat nato mo nang sama gyud sa Kalbaryo ang santos nga misa nga ang naghalad nga si Kristo mo say mahitabo santos nga misa lamang nga sa halad dito sa Kalbaryo sa krus duguon bloody pero diya santos nga misa way dugo nga makita nato pero ang gihalad siya gyud ang mupuyo musud sa atong kalag siya gyud si Kristo sama niya itong Kristo nga gibanaw the same offering. The offering is the body, the divinity of Christ nailed to the cross. Niya mao siya nitabo diya sa atong pagkalawat. So dalagon kayo dadaling nga makaadto sa bukid nga kanyanto wa gimulugsong tos kalayo. Ang kinatumyan nga barangay sa Talisay City dungaling sa Mayngan Manipis. Nya nga sa dapit sa Pikas ang kinalayuan ng Tapul. So ako ron ako nasayin sa Hawanay. Mo nay kitapusang sitio sa Tapul nga unahan pas Kampinsa Brother Sok. Kaniadto dungaling wa pa li minister ang pare niya mo adto. Niya maglakaw mga tingali 1 hour or 45 minutes lakaw lang kay wa pa manidahan diya nga padung sa Hawanay. Libon pa man na. Mo nang salamat sa tas gobyerno kay pagkapon sa gobyerno gihawanan man na. Nya gimo og daan yang daan gyud gika sa highway. Dakong daan ba? Mo sangko na sa hawanan ko sa kapilya. Pare sa kuno madara mag 20 minutos kay doon na naman sakyanan. Yung maabot naman sa Hawanay. So karon marang-arang na lang ganun na naidaan. Mao bitaw na sila Brother so kay kadto nako nga maghandom siya nimo kay ikam gi nagpahimo din nag mulapos ang karsada ug ang eskwelahan. Kay numdo sila nga during sa pagka-mayor nimo nga ikaw ang nangu din nga maablihan gyud ang eskwelahan ug doon nagi karsada. Although sa pag-mayor Samsaw na siya nay nag-develop, siya ay nag-simento, gikan sa gikan sa Tapul, gikan sa Tabunog, simentado Brother Sok, di na ka
balaka kay pulos na simentado hantod sa wanay mo na nga daghan ng minister nga gustong ma-assign dito kay sa kaniadto perte magyong batiasdan mo na nga og ato bang kuanon brother so kanang taga-bukid nga mga bata og taga-bukid nga mga manimbahay kanang kasaulogan sa pulong namo ug akong ikumparar dire sa patag ang mga bata di ka mamangantag di sa maumtubag pero adto ka sa bukid maayo hamnubag kay ang kasulugan sa pulong god ang kuwa nga na is consecration and transubstantiation although ang mga tubag maoryapon sa santos nga misa kuan lang umit lang ang katong consecration kay tuyo na ni Monsignor Fred Kirkenbeck nga aron ang mga tao maanad sa pagtubag sa santos nga misa mo na among ikumpara niya ang uban sa Dinas Patag maaan sa may brother Sok ingno may padre ato sang i-speaker nga dili may mga pare mga lay ministerial may alagad mo ni nga sumpay ra mi sa pare nya ako sa nang i-speaker na kini amorong gihimo dili ni santos nga misa that is kasulugan sa pulong kay pare ra gyud makahimo sa santos nga misa. Sakto, sincero kayo imong pagpadayag dong aling kay kaniya tugod kay panahon ni Padre Alfafara kamo gyud nagsugod niya na sa Mandawi ang Cura Parocos Mandawi. Dito gina fulmaha ang Catholic lay minister pero ang nag-institutionalize na si Monsignor Fred Kirkenbeck o si Arcibispo Rosales. Manang na formal gyud nga doon ay Catholic lay minister. Ya kasaulugan mo na nga imong yung isulti nga dili kini misa ang kasalugas pulong kay pare ra may makakonsagrar sa panog bino the consecration and the substantiation as miracle kang pan bino mahimong lawas og dugo ni Kristo tungod man na sa gahom sa pare ya kamong mga lay minister dili man pare pero kanang inyong gidaa nga ostia human na konsagrahon sa simbahan kalawat na lang mga tao ug mapasiyunhan lang ninyo sa mga pulong sa Dios ug labi na sa menulsulon nga pagampo nga masustenir nila wa sila isang mortal makakalawat gyud kada kasalugas pulong kay kamo may muda sa ostia so, kana bitaw nga klupan brother so napay may sulti ana kana nga klupan among gihimo din na kasaulugan ra sa pulong na karon nahimo ng parokya so mura bag doon nagi bunga ang mga lay minister brother so kay so, saan ang bariha dungali Haklupan Talisay City. Nahimo namang parokya. Kamputris. Kamputris. Tinuod di lang kay nahimong parokya dungaling, primero kapilya ra gyud na. Kapilya ra gyud na. Kami ana magsaulog. Ibaw ka dungaling. Mura gyud katedral lang ilang simbahan. Gwapo kayo. Dako kayo. Ya kanang yuta diha nakaabot pamagyo ko si Sir Eddie Gold. Congressman, nag gobernador. Niya pagtanaw niya dito sa kining Haklupan Kamputris nga wa gitay kabutangan nga tukurag simbahan kapilya lang yun yang gitawag ang direktor sa DNR nihangyo siya kiluoy wa man na magamit ninyo dako kay hawan luyos kapilya amo lang ang gamiton para sa Ginoo use of frack nga we can use until such time that we need the land sugot ang DNR o yes ang gipahibaw sa labaw nilang Pangulo nga usama sa kadalaygon pagayo kay ang tuyo sa gobyerno moral upliftment nga dunay kahimtang nga mabuutan ng mga tao pinagis pagampo, pinagis pagsimba, pinagis sa walis pare sugot ang DNR mo pultin dakuan ang yutaan niya gitukuran sa murag katedral morang nganan na nato Kamputris Haklupan taw-taw ng parokya nahimo ng parokya o mga pari na mga batanon nga nagalagad lipay kayo mga tao kay dasi kayo og Catholic lay ministers tuwasan mga 80 tingala kabuok gi-assign sa pare sa mga barangay sa kabukiran nga kada Domingo din nato mabot pare gilayo na kayo tuwa dito manimba mga tao. So, diha sa Haklupan proper, pagka na magay lumulupyo diha, mapuno gyud ang simbahan ng murag katedral kanindot
Kung muagi mo sa haklupan, muhunong mo kadiyot, yung manaog mo kay doon na may daan padung simbahan, pastila nakuha. Ngindot yung kayo sa pagkahimo. Tanawan ni mo, marasag katedral kadako. Ya hangin kayo, may kayong pagka-mahiluna ang mga tao. Huwag ilimuot. So, mo na dalago ng ihimo sa Catholic Lay Minister. Sugod lang sa kanang kasaulugas pulong, ya ang maong dapit sa klupan, nahimo na yung parokya. Paris na yun. Doon ay parokya na, doon ay mga kura paroko, priest nga magpuyo diha alang sa katuyuan, pag-alagad, tawag sa sikol, bunyag, pangumpisal, pagkalawat sa mga lawas, Ginoo nga to sa mga kabalayan, sa mga tigulang nga di nakasimpa, gibansay na sa mga pare, o ang ilang di ayuda maong Catholic Lay Minister. Ano yaman si Mando Aquino to sa nipa paminahon? Mando Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, ang akong pangutana Badsok, may tungod sa katubang kuan Badsok ba, katubang duha ka mga kriminal Badsok ba nga uban bas paglansang ni Jesus sa krus Badsok ba nga sila si Dimas ug si Istas Badsok ba. Kato silang duha Badsok ba, si Dimas ug si Istas Badsok ba nga giapil sila kuan sa kuan ba sa krus ba kanang sa ang usa diri sa kuan nya kuan ang usa diri sa tuo sa kuan ni Jesus sa kiliran ni Jesus. Badsok, akong pangutana Badsok, kato sila si kuan Badsok, si Dimas ug si Istas Badsok giapil sa to sila kuan Badsok kanang sama ni Jesus, sama ni Ginoong Jesus ba nga gi kuan ba sa ba kanang gi tamas-tamasan pag kuan ba gi kuan ba gi kanang gipaantos ba pagayo ba kanang giturtur ba gi bunal-bunalan ba sama ba atong kuan nga gibuhat nilang Hesus. Kung natong tanaw ng Biblia, why say why narration that they were tortured, nga kantong duha katulusan gikulata gipunog apan ang kang Kristo detalye gyud kayo, dili kay sa Birnis Santo lang, Huwebes Santo gisud siya sa dungeon. Ang dungeon hawa na nimo tanawon pero dunay hagdan padung sa lawom sa yuta. Nya dito sa lawom doon na kuiba dako kayo. Nya dito'y lawak nga nagdagtom ang mga bato nga mo'y silbing defensa sa matag walls ba. Kung kita nimo nagadagtom kay dito day adto day kulataha hangtod mamatay. Ug dito sa Kristo gibitay niya duha ka kamot. Nya dito gikulata mayog nga dugo nga mo dapat sa bungbong. Nakanto ko niya na tungod kay doon ako higala nga ako lang yung nganlan. Si Brad Lito Barino, si Brad Suk mo ato kag hulilan. Nako dili Brad, siya nga dili man ako. Wa gyud koy suits bulsa nga igabayad ang gasto dito siya. Ningon mo kukunin mo na ba kay kwarta, ningon lang kunin mo moadto pa ka. Nako, mo to. Siya usaka sa kuyog na mo mga 40 mi ka buok. So nakaanto ko because of the help of Brad Barino, Lito Barino. Mo na nga paitay kay itong himtang. Nya katong duha katulsian wa gito sila bunuga sa maniya gilansang na noon pagabot sa Kalbaryo. Ang atong Ginoo na puno na sa mga samad bunog kalilisang mga tunok diya sa iyang agtang yantos niya patid luwa yantos niya. O grabe kayo ang kasakit niya natagamtam labaw niya itong duha katulisan. Tulisan man to sila dili man to accused of being impostor. Impostor ka nang magpakaruning doon ba? Mangilad ba? Gitawag si Kristo impostor o atong binisay mangingilad tungod kay niingon siya, I am the Son of God. Akong anak sa Diyos. O akong dalan, akong kamaturan, akong kinabuhi. Suko kay sila niya na muna ka nganan nila ang silot death penalty because he was impostor, mangingilad sa mga tao. Dungaling. Balik ta sa atong gisgutan kanina brother, so may tungod sa the essence of the mass nga ang importante diyan na ang makatong transubstantiation kay kani among gihimo nga kasulugan sa pulong brother. So og naa pa na si transubstantiation misa na gina siya pero wa man kay lagi di man makahimong mga lay minister nya nga rita sa santos nga misa brother. So
pananglit ang presider sa priest kanang priest niya maghimo siya og santos nga misa, then luna siya nakakommit siya niya ng mga adlaw o mortal sin niya mahitabo man gyud makamisa siya kay schedule niya unsa man ang mahitabo, brother. So balido ba ang iyang gihimo nga santos nga misa or dili? Ganun din nga doon ay pagkasukamo niya kasa siyang mortal niya, so sa kalayo kayong parokya sa silbi-silingan niya, layo na kayo niya daghang manimban atol nga Domingo niya sayo sa buntag magmisa na siya, magmisa gina siya ug ang misa niya valido lamang nakasa siya sacrilegious act kay balaan magayang santos nga misa niya, nagmisa siya nga dili takos niyang kalag kay siya nakasag mortal, pero magmisa siya valido gyud ang misa mo na nganlan sa termino sa mga pare sa teolohiya dogmatika, ex opere operatum, meaning the power of the priest does not rely on him during the act of mass or consecration. That depends on God, that comes from God. Busa i-consagrar sa pare bisag naa siya sa lang mortal, mahimo gina nga lawas ug dugo ni Kristo. Ug ang pare iyan na nang tulubagon kay ba mo siya nato sa personal sin, so dishonest labing sayo, labing dali nga panahon niya moadto gyud siya sa lain nga pare, lain bang parokya, kumpisyal siya dito kay duha man ang nahimo katong the act of paglapas so dakong sala, sin, mortal sin niya, nakahimo po siya sacrilegious act because he is not worthy, di man siya takos kay nasa silang mortal, nagmisa gyud siya para sa katawhan, pero ang iyang misa wa mapiktahi siyang salang mortal, balidog yapon, pero nadugang yang sa nga kinahanglan niya kumpisal sa labing madali. Mao na dungaling ang katahom sa paagi sa Dios nga niya ng mga panahon nga ingon niya na dili mahikawan ng katawhan sa kagutom nga kalagnon, pulong sa Dios nga iwalis pare ug ang pagpakalawat siyang malalawas. Si Father Ramon Ofredo nagailagit ni kana Brother Sok, nasay na siya namo sa Tabunok or St. Joseph Parish Tabunok niya, nag-input to siya mahitungod sa Holy Eucharist niya. During sa open forum ako siyang gi-question, ako siyang na Father, na ako'y pangutana, kini among gihimo nga kasalugan sa pulong ato sa bukid, unsa man ni naani kapuslanan ugway kapuslanan, kay ugway kapuslanan ato ning undangon, ingon si Father Ofredo niya. Kanang nakasimba namo dito sa kapilya sa bukid, nakasimba ba na sila or wala? Ingon to ang iyang tubag, nindot kayang tubag, ningon siya pagsulti nga wa sila makasimba sa santos nga misa, pero nakatuman sila sa Sunday obligation. Muna ito ba, Brother Sok? So nindot to iyan ni Father Ofredo kay akong una-una wani kapuslanan aw mangundang ta adtog bukid nya kay nomdom ko ninyo ato sa una, Brother Sok, kamo 1972 wa ko masayo, kamo giunang limnesterya sa St. Joseph Parish, kamo si Panahon pa ni Father Padre Alfafara. Oh. Kung siya Yeah. passionate kayo sa panudlo, Oh. muna nga ganahan sa Catholic Minister niya, iya yung gibansay para doon ay kasulti nga doon sa mga kapilya. Oh. Muna nga, he was one of the Catholic Minister earlier times, panahon pa ni Padre Alfafara sa Tabunok, the first parish priest sa Tabunok, 1972. 1972 din na to magsugod jud ang kasulugan sa pulong, pero sa uban mga parokya mura magwa tingali na sila, murag salipata ra Ikaw man. man, nagipasa man na ni sa Tabunok dong, nga to ni Monsignor Fred Quickenbeck, iya man nag-iamuma. Oh. Niya dayon pag-abot, pagkahibaw ni Cardinal Julio Rosales, nalipay siya. Niya siya ato ning i-institutionalize Monsignor Fred. Ang dama, train sa mga tao. Kaya ako na silang panalanginan kanang buhata sa pagka-Catholic lay minister, sumpay na sa Santos nga Misa. Kabubuto na sa Dios nga katong mga taong tuwa sa layo kay mga dapit nga giuhaw gigutom sa mga pulong sa kaluwasan, maadto sa mga lay minister makadungog unya gawas pa niana pasiyunan sa paring pagkumpisal ito
sunod doon sa mga lay minister makakalawat pag-ismal nga lawas Ginoo. Monsignor Fred buhata himuan ng seminar kadto makahuman akong bendisyonan nga mahimo na silang Catholic lay minister. Monsignor Krikenbeck o si Cardinal Rosales. Julio Rosales. Sila duha. Mao na Brother Sok nga sa pagsud ako nakasud ko isip lay minister mga 1998 man. So dugay-dugay na more 26 years. So ang among trainee sa una kato si Father Mamirto Mambahi niya ang tanang barangay ato, ang tanang kapilya sa Archdiocese of Cebu, siya mo train. Mag-aabot na ng mga lay minister ito, nito to yung pamahagisan sa una. Kay doon na may convention sa tanang lay minister sa Archdiocese of Cebu. Anak usahay ito gay butang niya, kausa diya sa Cebu Coliseum niya. Siya mo train sa mga lay minister. Mao na Brother Sok nga, nindot sad. Kadtong pa rin dumaling kaila ko tos Padre Mamir mabahi mugbo bugat matulunanon makatuhop sa atong singkasi. Ang style niya siyang pagtudlo. Wali. Sa panahon sa seminar niyo pagtudlo na niya. Niya kanang umisa siya mausan. Mo na nga nugon kayo sayo sang ikuha sa Ginoo. Mo na nga by the way dungaling pag adto na ko sa Mindanao kadtong mga 1970s wa may Catholic lay minister dito. Alagad nila. Pero pagkahibaw nila nga sa Cebu, nagunag yun ang Cebu. With the leadership of His Eminence. O diya si Kwando, si Dennis mo. Mayong gabi dong, Dennis. Si Dennis waro ka ba na kalimot kong pahibaw kay si Dong Aling mo atong guest. Pero doon na kayo pangutana, Dong? Pahibaw lang ko nga muditso ka nga rin sa USTR kay graduation sa punta o sa Lapu-Lapu. Oo, gikan diri sa kuan DYRF padong pamanta sa Recolito kay doon naman tayo graduation dito. Kanya katagbo-tagbo sa itong mga pinangga kay mga kauban Catholic defenders nga purti ng Dugaya na 1938 sugod humangis gubat ang Catholic Faith Defender sa sugod na Padre Venerando Yenes. Kayamdom na ko Padre Undoy ang angga to Padre Venerando Yenes sa San Nicolas. Gitigom niya mga laiko nga ganahan kay Glalis siya mamahaw ta. Igumat sa komisa mayor magandam kog pamahaw dadan ang imo mga amigo dia kinsa man kay galinga ko ninyo pangutana kay mangutana sa ko ninyo tuon mo daan ha. Mo to nga dito madasig panahon ni that was 1930 1940 kusog na ang atong mga Catholic Faith Defenders. That was after the Second War. Ya, Dong, salamat kayo sa imong pagpibaw. Na bati na nato. Thank you kayo ha. Dennis. Okay, bye-bye. Sakto gid Brother Sok nga lay minister mga Catholic Faith Defenders kay member sa ko anak Brother Sok panahon kay nisud ko anak mga 1974 kay numdum tingali ka ato Brother Sok nga diri ang Santo Papa nga dito gihil dito sa Lahog Airport. Oo niya appeal ko ato kay member naman ko ato sa Catholic Faith Defenders. Nindot kito. You're very young when you joined the Catholic Faith Defenders. Oh niya nindot kay to siya kay akong nagian nga mga karaan mga lay minister Catholic Faith Defenders Brothers so kay akong nabutan kato si Attorney Kaumiran may presidente nya nainumdum ko sunod ni Kaumiran ikaw nya daghan kay itong mga abogado nga mga kauban nato dito San Jose Recoletos nya mga engineer mga historian mga kuan mga Attorney Marcelo Calso Attorney Kilaton Cesar Kilaton, abogado gyapon. Si Attorney Tumulak, si Attorney Mateo, o katong bagong napili, bagong nakapasar sa exam kato si Attorney Mike Abbas. Yes, naagyapon si Brad Mike. Moto nga. Nakita ko siyang picture sa Facebook. Nindot kay to siya kay dunay Attorney Mike Abbas. Nabay unity ba ang Catholic Faith Defenders? Ug naay mga
issue nga mga angay tukion, di man musupak-supak. Nindot mo to ka kaniadto niya karon mahimo bang natupak siya na usay atong Catholic Defenders Brothers. So mabitaw na di ta mahubungan na nugaling kay sa Galacia 2:11 si San Pablo San Pedro naglantugi. Nya may siyang pagtubag San Pedro kalma kayo. May siya pagtubag ni banggitang hait kay salbutan si San Pablo Saulo kanyanto pero wa sila mag-away di continue their apostolate. Mao na nga ang ako brother so kay nagisgot mangita ning simbahan kining mahitungod sa misa niya mga pare, mga Catholic faith defenders, mga lay minister niya ari sa tamong utana nimo brother so kay ginganlan og magisterium. Kining magisterium kanunay ko ani kadungog niya dili pa kay ko kasabot niini unsa man siyang magisterium of the church. Kining magisterium dungaling kanang puong magisterium comes from Latin magister, magtutudlo magister. Sa panahon ni Kristo mao ni sila ang mga ipadaan niya sa mga dapit din nga dito magsugod ang mga pagtapok sa mga tao niya itagan siya ni gahom ning mga ministro sa Dios. Tagan ni Kristo gahom sa pag-ayog masakiton, paghingilin og yawa. Niya sangkap gyud kay sila sa mga pulong sa Dios. Muning sa Lucas 10:16 ginganlan ni sila mga gipada. Niya ningon si Kristo nga dawatan ninyo. Diya sa Lucas 10:16. Ang magpatalinghog kaninyo magpatalinghog kanako. Ang magasalikway kaninyo magasalikway kanako. O ang magasalikway kanako, nagasalikway sa akong amahan, nga nagsugo kanako. Ipadapat yun, mo na mga kining mga apostoles kanya to pinadala. Ya mo na nga dayon nasuwat man na nga ang mga obispo nga sumusunod sa mga apostoles, nag-ordin sila mga pare. Doon na sa niya to diakono, mga kaabag nga dili gyapon makakonsagrar. Parehan ninyo mga Catholic lay ministers nga ug makakonsagrar sa inyong kasalugas pulong misa na gyud mao sa ning mga diakono nga dili sila makakonsagrar sa pan ug bino niya yes makabunyag sa sila mao na ang dakong buluhaton niya sa atong panahon kining magister mga obispo ni sila nga kanang primero mubuon lang ordinary minister, ordinary magister or ordinary magisterium. Langkom na sa duha o tulo ka obispo nga tahasan sa Papa nga naay gitudlo na natong pagtulunan na may nisupak. Daan naman yung gitudlo nga nung gisupak man. Usaya na. Nya kanan sila doang lingkidang nan paminahon gyud kay mga obispo man. Nya mo na nga that is the ordinary minister. Dili sila mo entertain og bag-ong pagtulunan. Ato man nagisgutan no. Kanang nganlan na to og God died literal bag-o man ng pagtulunan. In fact, sa propose Catechism God died sa pahina sa question 4 ya answer number 6 ilang man gi-admitir ilang giingon nga kanang God died literal are not written in the Bible. Kanang God died literal cannot be found in the Bible. So, di na mabasa sa Biblia ang kanang God died literal. So di mo do bag-o ng pagtulunan o di sige na mahimong dugma. Kay i-admit naman nila nga kanang God died literal di mabasa sa Biblia. Kay kana na yung dugma dungaling dili na mahimong dugma kunuha na wanay beses way gisukaran nga word of God. Ilan naman gi-admitir nga kanang God died literal cannot be found in the Bible. Di na mabasa. Ya kanang ikaduha mao nang nganlan nato og konsilyar nga magkonsilyo gyud ang mga kardinal aron paghusay sa usa ka isyu nga kapalibog sa katilimbang Katoliko. Unsa man panalitan kanang ingon sa usa ka grupo nga ang misa dili gani natin invalido na. So gisulbar sa konsilyo din na maoy ang bisag unsa nga pinulungan balido na kung nangitamdan sa pagmisa kanang tamdanan nga giaprubahan sa Papa. Nya katuod nga limo nangan pontifical
magisterium. Santo Papa na siya ring usa nga pronounce na niya without depending upon, but he can consult with sa mga kardinal, konsulta siya. Pero pag deklarar niya iya na gina, kay in that manner nga itudlo na sa tanang Katoliko sa kalibutan, in that manner infallible siya. Mao na ang ngandan og pontifical magisterium, Papa ra gyud. Primero ordinary, ikaduha conciliar. Mao na atong tubag. Kanang ordinary magisterium, Brother Sok, sa to pa kung dunay mga bag-o nga issue nga mga gilalisan ron sama na pananglit nga God died literal bag-o na siya, kinsa man day makasulbad na resolve na ang problema, Brother Sok? Ang maka-resolve ana mao nga it should be processed if that becomes a dogma. Ya, diha sa process of dogma na diha ang ilang binayluay sa mga batakang utok sa simbahan, mga cardinals, mga bishops, mga selected priests, appeal na sila ni ana. Ya, dayon hawa na, that would be declared by the Pope with his own prerogative gyud siya na. Way labot na ng kinsa nang iyang gikonsultahan. Mo deklara na siya either that is not valid to become a dogma or this is a valid teaching to become a dogma. Siya na Santo Papa. Sa to pa kining bag-o nga issue, Brother Sok, nga kanarong gilalisan sa God died literal, ang maka-resolve na daya ang Santo Papa ra kung mo tingog na ang Santo Papa nga mauna sakto na nga mauna gina siya. So mauna na siya, resolve na siya. Oh, pero dili naman lawas yung deklarar nila nga irihis ka dong, irihis ka dahi, irihis ka noy, irihis ka manang. Dili ka deklara na kay wa pa man sila mahimo nga dogma. Dili pa man mairihis ang usa ka tawo kung ang iyang subay gibarugan nga ipatuo wa pa man aprobahe, wa pa man mahimong dogma. So that is not yet valid nga diktahan o momandar sila, mo hukom na sila kanang tawhan na irihis kay wa ni mundawat sa among pagtulunan God died literal. Dili na mahimo kay di pa man dogma. So sa ato pa kanang uban na to mga kaigsunan nga moingon na nga irihis kay nagtudlo kag unsa kanang irihiya o irihiya nga pagtudlo. So di na sila kadeklarar nga mauna hangtod nga ang Santo Papa maunay mo ingon nga kini indeed. Pero mo sila process nung aling ipaada dito sa mga bantugang mga obispo inspired with the Holy Spirit nga maka-deklarar sila nga Your Holiness, we submit to you that this teaching is to be ripened as a dogma. Ingon Santo Papa, natay mabasa sa Biblia na. Mayroon sila wala. O di mo na mahimong dogma. Gianbitir man nila, the words God died literal are not found, are not written in the Bible. So why mabasa? Musing Santo Papa, dili na mahimong dogma. Kay ang dogma, ginagsukan man. So sa kasukuranan, sa balaang pulong sa Diyos, kaya sa number 86 sa bagong Catechism the Catholic Church, 86. Ang magisterium dili labaw sa pulong sa Dios. Nga ni alagad ni sa pulong sa Dios ang mga magisterium. Dili mo labaw. Labaw gyud ang pulong sa Dios kay mao man ingon ni Kristo nga ang pulong sa Ginoo na sa Salmo 119:120 ang pulong sa Dios mapadayunon. Way katapusan. Kay di man masayop. Muna mapadayunon way katapusan because these words from God are infallible words. So sa to paniingon ka ganina pagsulti nga wa si Biblia nga ang Diyos namatay literal. Sa to pa doon na sa day basihan sa pika sabik nga wa mamatay ang Diyos wa gyud namatay literally ang Diyos. Sa to pa doon na tayo kabasihan ana sa Biblia nga kining ang Diyos wa gyud mamatay og ang iyalang pagkatawhanon mo ay namatay napatay base ana. Muditso lang ta sa bantugan kayong teologo dong aling nga wa gyud ni harong ang tawhana hangtod karon. He is renowned all Catholic seminarians, priest, kaila sila. Ang niya si Santo Tomas
Aquino. Hilabihan ka brilliant. Hilabihan ka balaan, ka mapuabsanon. Ug ningon siya, ako lang balik ko niyang kisulti ningon siya nga, we believe that Christ died on the cross. Yet his Godhead did not die, only his human nature. Binisiya, nga kita nagatuo nga si Kristo namatay. Pero ang iyang pagka-Diyos wa mamatay. Ang namatay niya ang kinaiya niya sa pagkatao. Mao man ni gisulti ni Santo Tomas de Aquino nga we believe that Christ died on the cross. Yet his Godhead did not die, only his human nature that died. Klaro na nga ang namatay mao ang iyang pagkatao. Ang iyang pagka-Diyos nagpabilin nga buhi, yet his Godhead did not die. So, mao na, dungaling, mangita tag referensya nga labaw na sa Biblia. Kasi Biblia na ingon man nga, ang Diyos dili mamatay. 1 Timoteo 1:17, ang Diyos bugtong nga dili mamatay. 1 Timoteo 6:18. Si Kristo namatay, siyang tawhanon nga kinaiya. 1 Pedro 3:18. San Pedro unang papa, ingon, si Kristo namatay, sayang lawas nun og tawhanon nga kinaiya. Si? Pusang iyang tawhanon nga kinaiya. Pero ang iyang pagka-Diyos, klaro man ni, litra por litra. Kabasa ka ni dong aling nasa San Juan 12:34. San Juan 12:34. Naingon din litra por litra. Kita na ibalo, sumala sa balaod. Nga ang Kristo mulungtad sulay katapusan. In other words, ang Kristo dili mamatay. So, siyempre sabot ini, ang iyang pagka-Diyos. Kay naaman sa balang kasulatan, nga si Kristo Diyos. Na sa pinadayag 21:6 ako nga Alpha ug Omega, ako si Kristo. Ug kadtong mananaog mahimong akong mga anak. Unya hatagan ko sila tubig sa kinabuhing walay katapusan. Ug ako mao ilang Dios. Kinsa man ningon ako mao ilang Dios Kristo. Sa ato pas si Kristo Dios. Okay, Dios man mao na 1 Timoteo 1:17 ang Dios nagmando sa kaharian. Sa makatuwigan, siya Espiritu, siya dili mamatay. O, Diyos maganas Kristo, busa dili siya mamatay. Unsay namatay niya, gipaybaw ta ni San Pedro ang iyong pagkatao. Mo bitaw brother, so makunahon na ta nga sa ako lang kwintada ba nga yano nga kwintada isag yano kay ta makunahon na ako nga if Jesus Christ siya Dios, di na siya kinahanglan magpakatao. Kay ang Dios di man na malansang kay gitubos man ta sa iyang hamili nga dugo. Kay espiritu man di malansang, so nisulog siya og lawas nga haron ilansang siya og naa sa dugo. So katong iyang pagka Dios, akong nauna lang ba simple lang. Di gito mamatay. Mo tingali ng analogy brother, so nga moingon ta nga ang kuryente nasunog. Di man masunog ang kuryente, ang masunog ang wireman. Manang electricity, makasunog na dungaling. Di na masunog. Ang ipasabot nga nagkayo-kayo diha, nga lambre na. Lambre, nagkayo-kayo. Muna siya kang Kristong iyang pagkatao, namatay. Pero ang iyang pagka-Diyos, dili na mamatay. Kaya, ug mamatay siya ng Diyos, ano, kinahanglan siya pagkatao. Nga siya, ako di Diyos niya, tupso na ko mga tao, sa akong kamatayon niya, mamatay man ko, di lang ko magpagkatao, dubli na. Muna nga, nahibawa si Kristo nga, siya sa pagka-Diyos, Espiritu, di ni mo malansang Espiritu. Kinahanglan og dugo, mo man ni dugong Espiritu. Muna, ang kinahanglan siya lawas, muna ang plano sa mahan, suluban ka og lawas. Mo bitaw ni ako ni isgutan brother, so kay makakita ko diha sa Facebook ug makadungog nga ikaw kuno nanudlo og irihiya nga pagtulunan. So mao ni nga ako gyud ni pangutana nimo, gibalik-balik ko ni pangutana kay aron maklaro gyud nato nga unsa gyud katinuod nga mahimong wa tay basihanan nga nakaingon kaniya nga ang Dios di gyud mamatay. So daghan kayo nga imong gibasihan nga ang Dios mamatay, dili gyud mamatay. Pangutana ko ni Monsignor Cayetano Hilbulingo dungaling. Kana si Monsignor Cayetano Hilbulingo, kaya nakasuod mo sa kong seminaryo. Naibaw na ko yung record. Nagikan sa D1, siyang pagsuod sa seminaryo, kada tuig, hangtod na human, padung nas pagkapare. Award din niya, gold medal, academics, dili lang teolohiya, the whole subjects.
Munang gi-recognize ni siya. Ug ipangutana dihay tagbo na mo katuon na may magtagbo. So mo gid baruganan ni Musok. Nakakong baruganan Monsignor nga si Kristo the second person of the Blessed Trinity. Yes, nga siya. Oh. Kini siya Diyos sama-samahan anak. Naman na sa fundamentals Catholic dogma, the Father is eternal, the Son is eternal, the Holy Spirit is eternal, and they are not three eternals. Only one. No beginning and no end. Ngunit kung pagtuo, Monsignor, pero inuman na ako na sa dogma page 36 sa fundamentals Catholic dogma, siya sakto man na. Pero naghuwam na ka na, nakabitaw. Kay may mo kanang lamlawam ng butang konsulta mo kita. Unya, naibaw ba kayo ni Siyok? Nakunsa man Monsignor, siya na. Kanang Diyos Amahan o Diyos Anak o Diyos Espiritu Santo, usaray kinaiya nila. Diyos. Sugmingon kang mamatay ng Diyos, mamatay ng usa ka persona, maapil pagkamatay ng duha. Kaya usara man ni sila. There's only one Godhead, one nature of the three persons. Nakumaw man na akong pagtuo, Monsignor, nga si Kristo, Diyos ug taong matuod. So nagpasakit siya, namatay sa krus, ay ang pagkatao. Pero dili niya ang pagka-Diyos. Nga nahimong talamdon kayo niyang kasakit, bisan sa iyang pagkatao, tungod kay diha man ang iyang presensya sa anak isip Diyos, tungod sa hinganlan natog kining the unity of divinity and Godhead. Yes, usok maogi na kanang Diyos si Kristo na nay lawas usara ang iyang person, divine person, why human person, divine person. Nya kay divine man, eternal, Diyos na siya, spirito. Nya ang iyang pagkatao, kinahanglan man ang kalibutan, sumas na suwat. Nako na anas, Juan Monsignor, uno Pedro, 1:18-19. Yes, mo na. Sipong, ingon dito, Monsignor, nga, ang katauhan sa kalibutan, gitubos, gibayra ni Kristo, dili sa sapi, sa lapi, bulawan, kung dili siyang dugo, umaw na, kinanglag dugo, ingon siya. So, umaw na, so, nga, para siya mag-isulti ng aling, kung ang iyang pagka-Diyos, dili mamatay, nga nung ngita pa mo siyang lawas, nga mahimo mo siyang mamatay isip Diyos pagluwas na to. So, muna, the Father says, that is my way. Na si Isaiah 55:8, ang inyong paagi sa tao, dili mo akong paagi. Ang akong hunahuna, dili mo inyong hunahuna. So, muna, kabuton sa mahal, nga mataho siya. So, sa kabirhen nga wahilabtig lalaki, lalang sa Espiritu Santo. Aron nga ang Kristo nga Diyos, dunay lawas, nga makita, mahikap, o dunay dugo nga ipagas sa pagtubos niya kanato. Muna akong nahuna. Pero nasa sila reason, brother, so nga ang Diyos namatay yun. Kay si Kristo nahimong tao, pero diha iyang pagka-Diyos ni diha sa iyang pagkatao. Sa to pa, kay diha man sa iyang pagkatao, napil kamatay ang Dios, kay diha sa iyang pagkatao, namatay ang tao, namatay sa ng Dios, ug mitilaw kuno sa kamatayon. Mga gitilawan no sa Dios ang kamatayon, brother. So, unsa imong unahuna ani nga gitilawan lang. Naidik tang tubag ana nagyan na sa dugma. Teaching of the Catholic Church, page 168. Ngayon ito pagsulti. The divinity of Christ is unimpaired, though He suffered and tasted death on the flesh. Na, kanay mong nga nagtilaw na agad. Apan, ang premise niyo dito nga, kanang pagka-Diyos ni Kristo, wa gina ma-impaired. Munsay buot sa mga wa ma-impaired, wa maunsa, wa mapils kamatayon. Bisan siya, nitilaw sa kamatayon sa iyang lawas. Ay ang lawas mo'y namatay, mo'y nitilaw. Pero kay siya diha man, napay lang yung statement na sa page 56 sa Catechism of Trent nga the person of Christ, he has the nature of man. He performed miracles, and he also his body, and he died. All these characteristics of being man, performed miracle and died, are
predicated to his person. Tungod na ng predicated, mingon na pala kamatay ang ang Diyos. Kaysa yung pagkatao ni Kristo doon na siya lawas, niya nagmilagro, nagpakita, niya mo na namatay. So kining tanan, lakip siyang milagro, kamatayon, paambit ni, predicated to, ascribed to, attributed to his divine person. So, divine person died. The answer is no. Sa Fundamentals Catholic Dogma, page 36, yun naman, that person of Christ, second person of the Blessed Trinity, is eternal. What is eternal? He is God, and He has no death. Kanang eternal, Diyos man na. Kanya, di man na siya mamatay. Matod pa sa Fundamentals Catholic Dogma. So it is fallacy to say, page 161 sa Dogma, it is fallacy to say that Christ as God suffered. See? Usa di kuno ka fallacy o dili madawat nga mingon ta nga ang Dios nagantos. Labaw nagmingon ta nga ang Dios namatay. So una nga dunay giklaro gid sa Fundamentals Catholic Dogma, page 168. That the divinity of Christ unimpaired, though He tasted death in the flesh. So tilaw sa kamatayon ang iyang lawas kay namatay man gyud. So gitilawan ang kamatayon, pero unimpaired, wa maunsa, wa matatsa kay ang Dios di man mamatay. Kay mamatay na dili na Dios. Doon ako imigong para seminaryo, siya unsa sok ang Dios namatay, nagay Dios namatay di na Dios ay nagkalimting akong sulti. Nako numduman ko na padre. Para seminaryo. Siya sok doon nga mag-isyu nga ang Dios namatay, ay kalimti ang Dios di na mamatay. Nagay maingon nga ang Dios namatay, di na Dios. Ay kalimti ang sultihan, ako di ko na kalimtan. Para seminaryo. Yung sa may tabo, Brother Sok, granting without admitting ba, nga ato lang sakyan ang argumento bisag dili ta musugot, unsa may tabo kung ang Dios mamatay gyud, unsa may tabo nato ug unsa may tabo sa kalibutan. Ang kigamit sa binisaya duling ugaling. Subjunctive mode na siya sa grammar pa. Nga dili tinuod ba? Kung ugaling ang Dios namatay, unsa may tabo? Ang tanang mga langgam, ang tanang mga tanom, tanang mga isda, ang tao, tanan, patay hurot. Naas Biblia na? Nasa Job 34:14-15. Ugaling gigamit ba kanang ugaling di kung may tabo o dili. Di may tabo kay ang Dios di man mamatay. Mo na nga sa subjunctive mode ang gamiton, if it were true that He died, ang punto niya na kay subjunctive mode dili na tinuod nga mamatay ang Dios. Mo bitaw nga istorya mi ato si kailat ni ka Brother Sok ni kato si Father Arthur Bornia na assign man to diya sa Tabunok Parish. Katong pariadong labaw po to sa ako igsuon kay sa makita gimi nga na to Arthur Bornia, classmate ko to sa seminaryo. Diha man to sa Tabunok, dugay kayo. Niya makainomdom ko niya nga ang mga pari diha sa Tabunok kay gusto nga kanang i-Latin gali ang kanang bendisyon ana sa minatay. Siya to'y pa kanon kay mayo man to siya ana. Indeed. Kanang Latin. Panahon na mo udong aling 6 years man ang Latin. The 7th year dili na study. Basa na sa Latin books. Sa first year sa philosophy, ang libro na mo Latin. Mo na nga ang usa lagi ka tawo nga mo doon og seminaryo basta dili siya mo biya kanang Latin mo lagi in English kung kumao ka in English kumao ka mali Latin nya sa Padre Bornia kay nahuman maginiya ako wa man na pare magyud nya ligdong buutan nga pare nya diay ko sangyo siya Rajok tabangin ko gabi mo to nakon sa man Padre nakaligis ko nya naligsan dong aling tigulang nga babae patay pa gyud nako dong Padre sa labing madali i-report na sa pulis mo na itabo. Do not be afraid. Kay wa gyud taong butan nga patay tao. Nya ngit-ngit kayo nya. Nikalit og labang wa ko kabantay. Nahigo gyud, namatay gyud. Mo na nga among gi-research kung kinsay mga tagtungod wa magiduling. So gihikay lang paglubong sa maong minatay nya ningon siya Bradsuk, salamat yo kayo. Kay imong gisulti sakto gyud. Kaya mga pulis siya, Padre sakto ka.
imuning report. You stand responsible whatever. Pero we know that you are a priest. Di makapalahubog nga mamong nabantayan nga sound magkay ka. So therefore pabuton na tug doon na bay mga ato na mag-anunsyo kung doon na mga tagtungod ato na paminahon sila. Wa gyud tagtungod dungaling. Muna nga mo lang itong gilubong sa mayang paglubong kay ang pare patabang man yun. Awa magituyo ang taon pagpaligis yung tao. Mo to siya, Brother Sok, may lugay miya to istorya niya. Nalakbi to nga kamo kuno classmate. Siya kay Bao ka Brad. Nga na siya nako kay Bao ka Brad. Ka classmate mi ana Brother Sok. Nahibuong ko niya nga classmate miya to din anang graduha. Nahibuong mi ni didton man siya speakas. Ngano man to siya nga mura mag nilayat ang yang grado. Instead ko no first second year ngadto third year ngano bla ito father ako anto siya kanang naaginoy talent yun no so sa abilidad no sa kuan kanang ay dungaling kaluir gitos kino kay pagsod ko na 21 no ko hindi ingon na pare tiguwang naman niya tuloy nito pangan mo di pa tapos dungaling kay sinya sa atong pinagamigo atong mga pasalamat ni Mayor Sam Gulyas. Gituman niya siyam ka mga buluhaton responsibilidad, youth welfare, education, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Ka-award siya, Asia Pacific Luminar Awards. Unya ang labing taas nga award sa local government, gikan sa national, the Seal of Good Governance. Niya ang daghan nga mga awards niya. Kabalikat Award 2022, 2024. Unya si Ria Gulyas ang iyang first lady mausad ang kongresuman sa First District Talisay, Miglanilla, San Fernando, Naga, Sipunga. Malagaron yun kayo. Tungod kayong mga prito nga gika sa Congress, kay kongresista man siya, dadon giniya sa pito ka barangay, pito ka siyudad, lungsod. Lipay kayo sila. Lipay kayo Talisay, guban pa. Niya, ang iyang kauban nga kaabag yun mo si Vice Mayor Richard Fernandez. 2 years na. Mapaubsanon kayo, maluluyon, dihatag siya daghang mga tabang sa 22 ka barangay. Mga tulda, mga tambals, COVID, human COVID, ang mga kanang kalit sakit ang mga kabataan. Tuwa kanunay ang iya mga tao. Niya, ang mga councilors, buutan, ligdong, tabang kay mayor. The councilors, Tigol Gulyas, si Maning Cabriana, Rudy Cabigas, sa kong pagumangkon, Danny Caballero, Lister Daan, si Gail Restauro, amigo kay ni Murong Aling, si Ferdi Rabaya, Lister Daan, si Licto Bacaltos, Attorney Rocky Bass, abogado, buutan ligdong kayo, Fee Ilanan, o si John Restauro, Iski. Huwag akong greeting dahil ni Brad Sulping Algeri. Salamat kay Brad Sulping. Si mong ka makanunayon pag-alagad sa Catholic Faith Defenders. Ni Brad Cesar Lindo, Steffi Barino, o uban na pa. Sila si Emily Albano. Salamat kayo sa mga tabang o mga pag-ampo. Ang Diyos magapanalangin nato. May iso, ba nato? Si Dungaling Bacalso, atong ipaybaw ang atong Armadura Divina. 7 ka librong giusara naa sa Archdiocesan Book Center, katubang ni Mos Cathedral, dapit sa tuo, Book Center. Ang Armadura Divina kaagis mga santos, o guban pa. Ang Diyos magapanalangin nato, ng atong technician, si Dong Lapi, si Julius Kaputulan, atong manager, ligdong kayo doon na programa. Mga tinapsing sa Ebanghelyo ni Kristo. Matulunanon kayo. Lawom ang pagtuon o mayong pagpadayag niya. Atong manager, si Phil Castrodes Filmar. Salamat. Tagbuta po ni atong tulumanon. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat.
Radio Pwersa!